Sa laing balita, sa wapamikatap ang taho kabahin sa Dancing Santo Niño image sa barangay Patupat dito sa lungsod sa Barili. Ngayong una nang nakadungog nga may Dancing Santo Niño dito sa Bituon, Dumanhog. Si Luan Mirondina sa report. Sa panimay ni Lolita Garol sa Bituon, Dumanhog, gingong unang misayaw ang imahin sa balaang bata. Pebrero 14 karong tuiga, samtang nagampo si Garol, gingong daw nakigistorya kaniya ang imahin ni Santo Niño. Gikuha naman ako siya sa artal. Pagkuha na ko, niingon ako nyo, sayawi ko. Sayaw na siya kalit na ko. Ako na siya gitaguan. Sukad ni Adto, giingong makigistorya usab ang Santo Niño ngadto sa iyang 10 anyos nga anak nga si Kirsten Lace. Apan nagdumili ang bata pagbutyag kung unsa ang mensahe sa Santo Niño ngadto kaniya. Siya yung mensahe sa mga bata, sa mga tao, sa iyang sayaw. Wala man siya gikuan. Ang iya manambal ragit siya. Nga siya ragit mismo matapos. Dili kami. Kay ang amo ko na-obserbahan kutob sa ni duol niya, mamalik diri. Kana sila gipanghangyo gihatag. Gawa sa imahin sa balaang bata, gingong musaya usab ang imahin sa mahal nga birhen sa ilang panimay. Si Shy Marine Buhay, 17 anyos, ug ang iyang mga higala nga mga taga-Patupat Barili nang uryoso ug mibisita sa panimay sa Banay Garol. Among naabtan, usa ka pamilyahan nga taga-Tangil. Pag-abot na mo, ni Dritsog dool sa akong usa ka ig-agaw, gisayawan siya Dritso, niingon ang babay nga taga-Tangil. Hayahaya ninyo daysa, ganihara kay mi diri gawat, pero maski usa na mo wala sayawi, kamurag yung tuloy. Sukad ni Adto, kanunay na silang magbisitahan sa Bituon, Dumanhog. Nadungog na usab ang pagsayaw sa Santo Niño sa kapilya sa Birhen de los Remedios sa Patupat Barili. Hinungdan sa pagdagsa sa mga tao sukad ni Adtong Martes. Si Tia Edith, nagsabo mo sad kayo siya, kuwaon lagi ang Santo Niño, dira man na nakabutang, kuwaon lagi ba kay kanang suwayan. Pagkuha sa kuig agaw ni sayang man si Dritso. Ya mao na to, nagkadaghan ang tao, mga silingan niya. Hantod pagagabi na ana, wala gud mi miligo, wala mi kaon, wala mi panihapon kay alas 6 pa lang niya. Nagabian pag-ayo, wala rasad gyud mi. Daghan na kayong tao, mga tagalungsod, nanganhin na diri. Ang 66 anyos nga si Maxima Marinas may pamatuod nga naayo ang gihambi niyang sakit sa tiil human siya miduaw ug misaksi sa misayaw nga Santo Niño. Primero dire, pagbalik niya dire. Sige kog hilak. Ayaw ako sa akong sakit. Kabii kay ang ako ang tiil. Paminaw na ko, gaan naman, di na nako isa tanday sa unlan bitaw. Kay na may sakit. Katuuhan man o di, milagro man o usa katuo-tuo lang ang labing mahinungdanon ang hugot nga pagtuo ngadto sa balaang bata. Gitataw hinuon sa tagduma sa kapilya nga wa sila mangayo og donasyon. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.